Human sa kapin 30 ka tuig dihang katapusang nakitaan, nahatud na pagbalik ang upat ka mga pulpit panels sa Buluon, Cebu kaganihang buntag. Ang detalye ni Nico Sereno. Init ang paghangop sa mga parokyano sa Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima. Samtang naghuwat sa pag-abot sa mga pulpit panels, gilingaw sa mga tinunan ang mga parokyano ug mga mulupyo sa lungsod sa ilang mga sayaw. Human sugata ang convoy nga nagdala sa upat ka mga pulpit panels gikan sa Cebu City, gihimo ang prosesyon sa mga pulpit panels paingon sa atubangan sa altar sa simbahan. Human madawat ang pulpit panels sa mga pari, gihimo ang misa nga gisaulog ni Monsignor Arthur Navales, ang team moderator sa Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria. Sa pakighinabi sa GMA-RTV Balitang Bisdak, gipahibaw ni Father Brian Brigoli, chairman sa Cebu Archdiocesan Commission of the Cultural Heritage of the Church, nga sugdan pagtaod ang mga panels karong Marso 19 ug 20. Sa Marso 21 ipahigayon ang Thanksgiving Mass ug unveiling sa nataod na nga mga pulpit panels. Gani sa pagtangtang nato sa replika ato yung gistudyuhan aron mahog ni siya og kanang reverse engineering, masayod ta kung sao nato pag-install. We already have the knowledge, we have the confidence nga ato maulit ang mga panels exactly sa mga lugar kung diin gid sila mahimutang. Samtang gipahibaw ni Attorney Maria Cecilia Tirol, Director for Visayas sa National Museum of the Philippines, humanila matugyan ang upat ka mga pulpit panels, obligasyon na sa parokya ug sa simbahan ang pagsiguro nga ma-preserve kini. Migasto ang National Museum og tunga sa milyon ka pesos aron ma-restore ang mga panels. The buong complex man is under the protection of the government. Not only the panels but everything that's inside the church, including the structures in the complex, are all protected by the government. Karon nga hingpit na nga na-turnover nang hinaot ang opisyal nga ampingan kini nga gikonsiderar nga kabahin na sa National Cultural Treasure. Ang simbahan sa Buluon gideklara isip usa ka National Historical Landmark sa National Historical Institute sa tuig 1999 ug nalakip usab sa talaan sa National Museum of the Philippines ni atong 2001 isip usa ka National Cultural Treasure. Nico Sereno, Balitang Bisdak.